Mali pa yung gidawat sa 87 ka mga benepisyaryo ang Kabuhayan Starter Kit nga gitunol sa Department of Labor and Employment Integrated Livelihood Program sa Alabel Municipal Gymnasium kagahapon Oktubre 4. Sumala sa Doli Region 12 Sarangani Field Office ang 87 ka mga benepisyaryo gikan sa sektor sa mga self-employed with insufficient income, marginalized ug landless farmer, kababayenhan ug kabataan, low o minimum wage earners ug seasonal workers nawadan og trabaho, PWD, senior citizen ug mga ginikanan o guardian sa mga child laborers sa Alabel. Ang breakdown sa ihap sa mga benepisyaryo ug ang ilang nadawat nga livelihood project subay sa datos sa DOLE. Mukabat sa 2,698,940 pesos ang kantidad sa mga proyektong nahatag ug natagamtaman sa katawhan. Nagsugod ang proyekto niadtong milabing Marso diin mismong si kanhi DOLE Secretary Bebot Bello ang miadto sa Alabel ug ipalista ang mga benepisyaryo. Human ang validation ug assessment, nahimong pinal ang listahan sa mga benepisyaryong angayan matagan ug Kabuhayan Starter Kit. Ang pondong gigamit sa pagpalit og mga Kabuhayan Starter Kit gikan sa panudlanan sa national government. Dakong hagit kini sa mga benepisyaryo nga mapalambo nila ang gihatag sa gobyerno ug aron makatabang sa ilang pamilya pinaagi sa gagmay nga negosyo. Mitambong atol sa distribution ang mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa Alabel, DOLE 12 Regional Director, opisyal sa DOLE Region 12 Coronadal City, labaw sa DOLE 12 Sarangani Field Office, manager sa Alabel Peso ug focal person sa DOLE Integrated Livelihood Program sa DOLE 12 Sarangani Field Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.